Yagay. Masabay ah. Masabay so. Gano'n kamumukha nila siya. Silpo niya tampol. Kaya kadimpo ala. Kadimpo kalasatan. Akin ha. Singa kamu lang na ya. Kuwanda man na ya. Kuwanda. Paano nila da? Ang tuta na ya. Ukay. Live bala live. Ay manukay ka. Kulis ka rin mo sila eh. Taga mga liyo. Manunang nga labat. Yagi. Nunang ko pa ha. Okay, mine. Black t-shirt for 20 pesos. Puso lang natin ton. Sigurado ka, yan ka mga liw? Tanggap isa liw ko mga liw ah. Munglan ka, anong ka mga liw ah? Next na po. Okay, next po. Okay, next po is short na maong na may butas-butas. For only 20 pesos po. 20 pesos. Ang kulay na t-shirt? Wala na bang iba? Pamain short for 20 pesos po. Ma'am Georgina. Wala bang iba? Meron pa po ma'am. Meron pa po. Ito po ma'am. Pambabae po. Meron po tayong pambabae ma'am. Yan. For only 50 pesos po ma'am. 50 pesos. Need wash lang po siya. Good pa po siya ma'am. Ay mablimo lasa eh. Wala na bang bawas? Wala na po bang bawas? Ay, wala na pong bawas, Ma'am Georgina. Fix na po ito. Maganda po ito. Good pa po ito, oh. Maganda po ito, ma'am. Pambabae po. Kukunin niyo po, ma'am. Eh, gawang patawal ta. Daan mo lahat nga eh. 40 na lang. 40 pesos na lang. Ay, sige po, ma'am. 40 pesos na lang po ito. Kukunin niyo po, ma'am. Mine nyo na po ba ito? Nangmumutan. Ito mo na lamang. Sige, mine na lang. Mine na? O sige ma'am. Sa'yo na po ito ma'am. Yours na po ito ma'am. Okay, next po is... Ay, salamat. Ulay balong kawas ko. Hindi man. Blue t-shirt. Paano kung bayaran nyo eh? Nga pong manay kwarta. Ay, bali-bali ka ha. Kakabusan. Silpo niya tampal. Pambabante alabat. Nanilatan. Iba niya man eh. O mga ganulaya. 20 pesos. 40 pesos. Paman, red t-shirt. Ay, entah lah. Ay, nay, wala bagat. Ay, di bagam. Nang yun eh. Balibahan semua aku dah. Hindi, babay. Gamahilig sa raratan. Tama, umura la ba? Ipilan ta kayo. Sampigatan na. Kung paano liliwatan, ako tayo sulong. Andi, kami balibahan sa piling ko para si kayo. Sigurado ka ha. Sampigatan na. Un, ta 40 ka ba? 40? For 10 pesos po. 10 pesos. Mong tawali 40 dyan eh. Sigurado yan, dahan lamang labay. Pakirudan lamang siya. Tao po. Georgina ulit to. Tao po. Ay, ano man? Ay, dito po ba nakatira si Georgina Infante? Ay, opo ma'am. Sino po sila? Pakisabi po si Marian po. Marian po. Ano pong apelido? Apelido po? Rivera po. Rivera? Marian Rivera? Sino artista man Ay, ano po yun? Ay, wala po ma'am. Saglit lang po Georgina! Saglit lang ma'am. Okay. Eh, uli mananapag si ka. Mariam ko no, Mariam. Artista. Ay, ano po yun? Ay, kayo po pala yun, ma'am. Ako po yung nabilhan niyo po sa live. Ito po yun, ma'am. Ay, oo, 40 pesos, no? Opo, ma'am. Ito po, Ay, sige po. Salamat po. Salamat din po. Sigurado yan. Ang daya labay. Nay! Ken? Malamis na liw ko ini. Isali yun. Kung paano liwaya pakurukod si kaya. Liwa siya Anditan. Isali yan. 2 meter mo si kara. May kawas. Sigurado man. Ang damang gaway. Ito lamang siya. Beautiful girl,
Tinangay ko ba? Ay lasik ka. Tinangay bagay ka. Nagustuhan kuya. Mo yung P. Georgina. Baba si kayo, pilihan ta kayo. Bagay ko bagay yo.